Good morning sa inyong tanan mga ma'am sir. So, sa kini ka maayong kabuntagon mga ma'am sir tungod kay para sa amo adre mga ma'am sir, nalipay mi nga gaulan adre mga ma'am sir kay street gyud sa kabulan kapil na perting inita gyud diri mga ma'am sir. Nga karon lang gaulan-ulan. So, nalipay mi nga ning ulan na mga ma'am sir kay ang mga tanom na rin ng mga ma'am sir nangamatay na tungod sa kakusog sa init. So lipay kami nga nakaulan na diri tungod kay ang mga sagbot nga nangamatay na nantubo na pud ang mga bag-ong mga liso, no. So subo pud palandongon mga ma'am sir sa mga syudad nga nangabaan karon tungod sa ulan. Bantay-bantay lang kita kanunay mga ma'am sir. Pero kung mahitabo na kabubuton gyud na sa giawil sanay gitugutan na sa Ginoo nga mahitabo na para makaila og maka-remind ta kanunay sa iyahan, no. Kaya say manggod kita ang mga tao diri sa kalibutan makahinumdom lang ta sa Ginoo kung magkalisod-lisod ta, kung apiki na, kung di na gyud madala sa imong kaugalingon, no. Pag di na gyud madala sampit ta Ginoo, pero madala pa niyara wa gyud di gyud sampit og Ginoo. Mao na nga ikaw diha nga nakakita ning video karon mga ma'am sir, dili aksidente nga imo ning nakita tungod kay ang Dios nagapa-remind sa tuang matag usa nga kinabuhi. Ando kini nga pulong para gini sa Ginoo, gigamit lang ko para pagsulti sa inyo nga dili na to kalimtan ang Ginoo, no. Tungod kay nasayod ta nga gikan sa atong pagkahimugso hantod karon sa imong pangidaron nato karon wala gid ta gipasagdan sa Ginoo. Ang mga kasakit natong nagiyan gialaw lang na sa Ginoo sa ato ang kinabuhi nga ato nang masinati para damor ta nga moilag mosampit da sa atong buhi na Dios. Mo na nga nanapoy mo comment ani ron nga sa to pa day sir, usa pa day kani alagad nga na inaani na ni imong na inaana na nimong tiilin dako na. Para sa kuat tinuod na sa pajud ko nang alagad nga inaani na ni akong tiil, pero ignon ko ikaw sa akong pagduol pag-ila sa Ginoo hantod karon wala jud ko niya pasagdi, wala jud ko niya biyai. Bisan mapakyas ko, makasala ko, pero salamat sa Ginoo sa panahon nga mangayo kog pasaylo, iya kong pasayloon. No na nga ikaw diha ayaw pagpaka aron ingnon sa imong kinabuhi nga wa kay sala, no. Kita tanan makasala kita atubangan sa Ginoo. Mana nga dili ginato kalimtan nga pasalamat mudaig ta sa atong buhi na Dios. Kay ingon pa yang pulong nga bulahan katong naghago kay papahulayon ako siya, no. Sa kinabuhing walay katapusan, bulahan tong nag-alagad sa Ginoo kay papahulayon ako siya sa iyang mga balatian o mga sakit o mga unsa man ang iyang hiaguman, unsa man ang iyang nasinati di sa iyang kinabuhi, papahulayon to sa Ginoo gyud. Kay ingon pa siya duol kamo nga gibugatan kay papahulayon kamo. Mao gina iyang pulong, mao na iyang saad. So kung nagbugatan naman ka sa imong problema, nabugatan man ka sa imong mga kablaka diha, idangop ug iduol sa Ginoo kay papahulayon to sa Ginoo. Dili pahulay nga kanang mamatay dili pahulay sa kaguol. Hupayon nimo imong kasing-kasing nga gibati og kaguol, ilisdan og kalipay. Muna nga asa naman ka ana, asa man mong pilion,
Be, mangutana ko asa imong pulion. Ang Ginoo ug ang yawa. Para sa kuha sa Ginoo ko, kay papahulayon kaniya og ilisan niya og kalipay. Pero kung moduol ka sa yawa, pasamuton pa kaniya og kaguol para magplano kag maghikog, para kung manghikog ka, iyahan na ka. Manang ayo jud pagkumpiyansa sa kinabuhi. Ayo jud pagdangop sa yawa. Kay kung modangop ka sa yawa, tudloan ka na pagbisyo, pagubog-ubog, tanan mga bisyo ni kalibutan na hangtod mamatay ka. Wala ko nag-judge sa imong kamatayon. Kita tanan sa kalibutan mamatay man kita. No nang be nang bantay-bantay ta sa tuang kinabuhi, no. Kay although gitipigan ta sa Ginoo, dili po ta magsalig sa ato ang kinabuhi. Kung dili maningkamot po ta sa tuang malaga Diyos ni Diyos. Yan lang mga ma'am sir. God bless. Love you all. Share. Bye bye.